Iya, nanay bayan ni tanaw. Nagtubo na rin ang sosyal. Ano man sosyal? Plan pa. Mauna kini karon ang hitsura sa People's Farm diha sa SRP. Labong na ang mga utanon nga gitanom sa mga empleyado gikan sa nagkalain-laing departamento ug buhatan sa City Hall mga duha na ka buwan ang nilabay. Niadtong Hunyo 15 nining tuiga, gilusad ang People's Farm. Diin ang tumong mao ang pagpaligon sa food security sa syudad, ilabi na sa mga kabus nga mga lumulupyo sa dakbayan sa Subo. Tungod niini, nagplano si Konsehal Pastor June Alcover sa pag-umol og People's Farm Task Force. Diin ang iyang komitiba, ang Committee on Agriculture, maoy mangu niini. Ang gipili nga mga miyembro nining maong komitiba mao ang mga opisina gikan sa Cebu City Environment and Natural Resources Office, CC-CENRO, City Agriculture Department, CAD, South Road Properties Management Office, SPRMO, Department of Engineering and Public Works, DEPW, Department of Veterinary Medicine and Fisheries, DVMF, City Resource Management and Development Center, CRIMDIC, o ingon man ang Parks and Playground Commission kon PPC. Naguna nga taha sa task force mao ang pagduma og pagpalambo pa sa People's Farm diha sa South Road Properties tungod kay gitinguha gyud sa administrasyon ni Mayor Michael Lopez Rama nga mahimong modelo sa agri-tourism ang nahisgutang luna sa kagamahanan. Gani, bisan pa man og wa pa kapirmahi ni Mayor Rama ang iyang executive order alang sa opisyal og formal nga katukuran sa task force, gisugda na sa grupo nila ni Konsehal Alcover ang mando sa mayor nga palapdan og palambuon pa ang People's Farm. Nang imbitar na sila sa pribadong sektor og mga organisasyon aron mahimong mga weekend farmers diha sa SRP. Mato ni Konsehal Alcover nga duna na interesado gikan sa pribadong sektor og mga organisasyon nga gustong mananom og nagkalain-laing matang sa lagutmon ingon man pagkaon diha sa maong lugar. Gawas sa JC's ug Lions Club, giimbitar usab ang organisasyon sa mga habal-habal, mananagat, senior citizens, ingon man mga barangay organizations. Daghan na kayong gusto, amo pang-screen, kilisod sa kayo nga ato lang katapos wala interes, murag butang. Kaya ang advantage ko na ni, bisag dili sila kamao na mga ready technician sa atong agriculture, city agriculture. Dahil kaduha, wala bayad. Wala bayad sa yuta. So, libre ba? So, kakugi rin yun ang importante. Muna ito ang i-demand sa mga gusto nga mo appeal ka, magkugi. Kung di mo magkugi, among iputlon ang inyong hangkuan. Pagpangumatin na, kaya sayang magkayang panahon. Gikatakda na usab nga ipahibaw nila ni Konsehal June Alcover ang mga mananaog sa Food Summit Contest sa SRP nga giapilan sa dulan sa 70 ka mga departamento ug opisina sa Cebu City Hall. Kay inumduman nga gi-require niini ang mga empleyado ug mga department heads nga mananom sa na-identify nga mga luna diha sa SRP nga ilang matamnan. So karon nagkasana ni Mayor karon lang ingon siya sagwa ko himuan na lang ninyo ang announcement o paghimo na lang mong programa culminating the Food Summit project ni Mayor Mike. So magsabot kami karon ni Attorney Collins kami manduha yang itaganog ini ang trabaho nga ipurman ay kamo na lang bahala no naman si Vice Mayor siya may acting mayor si Raymond. So appeal si Raymond sa paghimo niya ining programa ha. So human na ang maong contest sa mga department heads. Kini ang balita. Amy Mates, Cebu City News.